Good morning! So today is December 19, 2024. So it's a Kapoy day. So good morning. Good morning. So today is December 19, 2024. So nahuman ko panglaba kay so Kapoy kay ko kay di ko maulan ko gikan sa biyahe gahapon. So today is Thursday. So day 4 na sa Nobina ni Nobina. Day 4 na sa amo ang simbang gabi. So all hope nga akong mga wishes is matuman. Thank you Lord God. Merry Christmas. So time check is now 7:11. So padong na ko duty guys. Wala pa ko'y pamahaw. So gibiyaan ako ni Chucky. Bawa ang weather guys. Ito kayo okay. Duty time na. Dahil kong dala guys tanawa ang clouds daghan ka. Grabe kadaghan So nagpasabot nga na po ni ulan ron taod or karong hapon. Tanawa ni gaon na guys si Chucky. Gaon na pa si TikTok buol pa niya kanang lupog. Gamay pa siya lupog. Anting kading bulingon ng buko-buko. Bulingon ng buko-buko. Bulingon ng buko-buko. Luoy na nan. Luoy mo to ay. Tara. Nagdagan Chucky ang kading anting kading. Anting kading anting. Ay lingi. Oo. Naku gani tree. Nice kay guys no. Inat kay ang himo sa Ginoo guys. Makahimuot. Clouds. Everything is perfect to just in. So nara na tawo unsa on pagdala ang kaanindot ng yatag sa Ginoo natin guys. Ang ipahula guys ni kamarites yung bunta guys. Ang bana ni kamarites. Kinsa kaya ni iyang mga pangmaritisan. Naghaligi kaya na sila. Naman din sa laang ay. Na po, nag-vlog na po. God damn it. Di ano po ni Dre. So hello guys, nagparty ang daycare sa mga barangay. So they're held sa barangay covered court kay so maoni guys ni-present ang mga barangay officials diri. So gipakita ang ilahang pagka apate. So lingaw kayo mi ani guys. All you gotta do is just meet me at that till I can tip my till I can tip on So hello guys, nagpictorial pod ang among mga barangay officials para sa ibukman nga libro. So dapat naa sila ang mga seat of officials and appointed. So mo to guys, nagpagwapa sila para inot kay tanawon ang libro nga gihimo. So actually guys, naana sa ilaing mga bisita sa mga BHW diri sa among barangay. So mauni sila nga among bisita all the way from other towns. Sa murag taga syudad mo siguro ni sila guys. Pero gikuyugan lang ni sila og mga taga at amo ang mga taga RHU sa amo ang lugar. So mao guys, busy kaayo ni sila guys. As in, so nag-documents pag ko nila kay gisugo man ko nila nga papicturean kung unsay mga gibuhat nila guys. So mao ni sila tanan guys.
So hali guys, pag out na ako sa trabaho, so napit ko dire sa Gaisano. Kay ako ang gipa-redeem ang points kung pila ta na isulod sa ko ang kuan kanang much smart shopper. So ako asyang naka-earn ko gamay ra gud waka abot og 1,000, so at least na ako'y napalit sa grocery. So kuan mura sad ko nasagmuyo ba kay wa man sad nag-inform ang taga-taas ba nga tong pag-redeem ako sa points nga dili pa diya siya pwede gamiton, so dapat ugma pa to niya. Pag adto na ko sa cashier guys, nga wa man nakabalo ang makabantay ang cashier sa pitsa nga karon niya napanso na gani niya bawal ba yan to naluoy ko sa cashier guys. Oy kay nahadlok siya kay nasayop siya ba mi siya kabantay sa pizza, pero ako mura pugog nalain kay ngano